Straight to the Now point. sa pikas nga bahin mga kailan tagantag pagtagad kining mga issues karon nga buntaga kay gahapon mga kailan ang Office of the Ombudsman has formally officially filed niining plunder nga kaso o graft charges batok mahigala ni Senator Jinggoy Estrada. Straight to the point. So kadtong gi sulti ni Erwin Tulfo mga higala didto sa Senado nga kinini ang usbon ninyo ang rules kay ang uban dinhi mga priso na kadto tinuod to kibaw na sa tanan diha dili na singon nga wa wala kong ingon dinhi sa tong programang Straight to the Point dito na ta din ta magsigig atik-atik pa nga daghan pa kayong liko-liko kana iyahay og himog narratives mga higala dahil narratives mga kigalaan sa minority, dahil narratives mahigala sa majority, iyahay laghimo. Pero ang tinuoda na, kanas na tanan, nakhibaw na tanan sa sunod nga mga mahitabuan more or less, ang sunod-sunod nga mga panghitabo, ngari sa majority mga suking tigpaminaw. Mao kana nga, gi-anticipate na daan sa majority, ang ilang mga moves, pangandam na kanang ilang mga moves. Ang himuon po sa minority, babagan po kanang maong mga moves. Aron nga ila mahigala gyud nga himuon nga mapiangan og mainutil ang majority. Sila na mo control. Inig magpadayo na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sumpay ning tanan mga higala. Straight to the point. Sumpay ra ning tanan. Because balikon ko ang magic number is 13 to change leadership in the Senate. Kinahanglan kag 13 ka mga senators to convict the impeachable official sa impeachment court kinahanglan kag 16 ka mga senators. Mo na yung mga magic numbers but from time to time while the impeachment case mahigala magpadayon kana mo mo na bantayanan mga kaigsunan no kay while the impeachment is going on, there are motions that need to be ruled on by the presiding officers from time to time. Na may mga motions ana, doon ay mga objections may lang paghihimuon. Daghana. Objections mo, himo mahigala og ruling ang presiding officer, mga motions mahigala. So mahitabo niya na ang presiding officer mao mga higalay mo rule. But doon na mga higalay, mga objections, mga motions nila from time to time nga gikinahanglan nga they have to divide the house for voting. So, kung mahitabo na, nga mingon, okay, let's divide the house. Pag ingon, let's divide the house, di na kabutar to sa Jinggoy, sila si Jewel, sila si Cheese, of course, kas bato, di na mga higala, sila si Bungo unya, piang-piangan yun ang majority. Mga strategy ni para ni sumpay ni sa nagsingabot nga impeachment trial ni Sara Duterte. So, kung ang grupo, kung doon na divide the house, of course, the group with the superior numbers will win every time nga mo ingon nga let's divide the house. So karon tuyoon ng piangan kini majority para inig abot mahigala sa impeachment trial na along the way doon ay mga kinahanglan nga rulings nga himuon sa presiding officer or they need to divide the house, pilde pirmi ang majority. So, ang mo kontrolar, ang mo drive mahigala, ang mo hatag sa mo set sa direction sa impeachment ang minority na. Straight to the point. Strategy niya, pulos ni mga higalay, kwan. Kay, ihay maghimog narratives, mingo man mga kahigalaan nga, kwan, usar gina. Dinhi sa atong tulumanon sa straight to the point, tagaan ta mo og simplified na dayon. Katong pag-walk-out nila, katong debate ito Martes, usara gyud ang tumong ato. Doon na mga higalay, i-introduce si Senator Rodante Marcolita pag-change sa role sa Senate nga pwedeng makabutar ang senador online. Ang tuyo ni Marcolita na, nga kung mga priso na sila, maka-appeal gyapon sila. Ang tuyo sa minority, babagan yun nila. Babagan nila nga naman, di sa gusto nga mga priso sila, maka-appeal gyapon sila, kay dili sa mami makakontrol sa impeachment trial. Unya, kay mag-divide the house naman sila itong panahon na, ni-walk out sila dayon. Para nga,
mabulabog. Mao na say nahitabo. Si Subiri mahigala dayon mo ini di kuan siya may nagkamano. Kita ka? Subiri may kuan dayon. Mao na nga ang backlash ni Subiri karon sa Mindanao area medyo naigo gyud dekin. Siya may nagsinasinyas dayon nga walk out. So, mao ni ang hitabo. Kanang mga katarungan nga kinahanglan man gud mo introduce kag motion kinang one day before the kuan na mingon ang minority ngupos si Senator Marcolita dili ni bag-o nga motion, daan na ni nga motion. Kana pulos na sa mahigala mga pasikot-sikot na lang na makigalaan sa mga narrative, sa mga katarungan para nindot paminaw sa publiko. Pero ang simple kayo, muna ako nang i-simplify dili sa atong tulumanon straight to the point. Gusto mo kasabot mo dayon nga kuan ano sige liko-liko mahigala nga kunuhay mo na ihay katarungan. Wala usara gyud. Uyon ka ba nga makabutar ang usa ka senador? Uyon ka ba nga makaapil sa session ang usa ka senador bisag wa siya diha sa hawanan sa Senado? Mao ra gyud na. Because they already anticipate nga mauni ang sunod nga mga mahitabo. O karon natuma na. Katong giyaw-yaw ni Erwin Tulfo mahigala nga pasakaan nagkaso ipapriso ginaling diya sa majority. So gahapon blunder case gipasaka na mahigala sa ombudsman officially filed mga higala na ngadto sa Sandigan Bayan against Jingo Estrada. Isunod na niya si Cheese, isunod na mahigala si Joel. Straight to the point. Na atong balik-balikan mga sukit ti paminaw. Mao gyud no, usaray tuyo gyud na. Para karon mga kaigalaan ang ombudsman ni file na og kaso kagahapon ngadto na sa Sandigang Bayan o pinaagi mahigala ni Assistant Ombudsman Miko Clavano. Mao ni file sa charges against Estrada ngadto na mahigala sa Sandigan o mao na kini ang gisulti ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga mao na ni ang ilang kwan pagahimuon. So kining mga minority ug majority kay bawo na ni mahigala sa game plan ana. Di man na sa mga inosente di ay kananaang ang mga tao malagi puyo-puyo kining uban indakin. Kini ato ditsuhayn lang ning istorya. Kay bawo na ang minority unsay game plan, kay bawo na pod ang majority. Sumuna nga iyahay sa himog strategy unsaon tani. Nunya kining maong kaso batok ni Jingoy Estrada matod pa ni Assistant Ombudsman Miko Clavano, wala kini gi-recommend nga bail tungod kay plunder kini. Straight to the point. So kita mo ang okay naman na pasakag kaso Jingoy pero hindi kay klaro i-appeal po tato mahigalang uban. Tarawa sunod mahigala pulos si mahulot ning sa majority ini nga mga senators. Muna kong giingon mahigala nga kining kapalaran ni Sara Duterte o makalusot siya ni ining maong impeachment gihapon niya makadagan siya pagka-presidente by 2028. Tanan man gyud mahigala gihimo batok niya. Makadagan nga ni sa kay kaingon nga distant gyud siya diha. Straight to the Para point. iya gina. Kung makalusot siya ng impeachment mahigalawa naman. Muna nga maningkamot gyud sila nga di kay kalusot. Dili mga higala makalusot aron di kadagan. Mao ni mahigalay kwan. Duhaman ang penalty mahigala nga dagko ni ining maong impeachment. Una, removal from office. Ikaduha, perpetual disqualification from holding public office. So ari sa ikaduha mahigala kay kanang removal from office, dili naman na material para nila. Kay Vice President naman na mga sukid ti paminaw. Wa naman na mahigala kumuto naon. Nidagan man ang gobyerno mahigala wa ang Vice President tungod kay sama raman siya sa spare tire karon. Wa man siya mahigala deep in unta sa secretary yan man ang gipambuhian mga sukid ti paminaw. So practically wa kay angay i-remove sa office. Ang ilang gukod ani nga dili makadagan by 2028. Kini kuan gini siya, strategy gini sa election may gala pamintaha nga strategy. Isama may galang Romualdez ba indakin nga pagdagan ito sa litip, pag sulbol gyud gamo daog siya, di pa disqualify gid ang kontra. Wagi kumpiyansa, no? Wagi kumpiyansa. Naman say kontra dito nya kinsa may mudagan-dagan kag tuwa ka sa Leyte may gala first district kontra kag Romualdez, labaw pa kag nimbangga ka dito og pader.
Pero aron gyud pagsiguro basi di siguro katuog si Martin may galangan do nagisay kontra. Oroy matimingan. Di pa disqualify gyud niya. Himuan kaso mga kailan. O bideclare ang Comelec disqualified. Awa na sa kontra sigurado ng daog. Sa mo ni mga higala nga paningkamutan gyud kutob sa mahimo, tanan gyud ginahimo. Aron mga kagalaan nga dili makaparticipate si Sara Duterte by 2028. Now, si Jinggoy inig napasaka naman ni sa ombudsman ngadto sa Sandigan Bayan. Anytime pag-evaluate sa Sandigan Bayan anytime sukad na pasaka anytime today or moving forward pila lang ka adlaw depende na sa Sandigan Bayan kung kano sa asa mo pagawas og warrant of arrest. So mo ni mga higalay mahitabo. No? Depende na makigilan sa Sandigan Bayan. Inigawas mahigala sa warrant of arrest ini dakupon si Jinggoy mahigala bisan pa og pending pa ang iyang kaso. Tungod kay ang rules on criminal procedure once mo gawas ang warrant of arrest dakupon si Jinggoy mga kagalaan mapriso siya kay non-bailable kini. So mo file sa motion for bail ani debatihunon pas korte na. Motion for bail on the ground that the evidence of the prosecution is not so strong. But while naa kay motion, mapriso ka. So, tanaw na ko, si Jinggoy Mahigala, mo giuna, napay mga musunod, ani. Mogawas ang warrant of arrest, ani, anytime. So, mag-impeachment trial, wa si Jinggoy sa hawanan Mahigala sa Senado. Mo na gusto mga kagilaan sa majority nga bisag wa diha ang ilang mga senador kay kasabot sila basig santanan ipapriso, at least makaparticipate gyapon sila. Mo na ilang gusto nga usbon ang rules. Ang sa minority pod ilang gusto nga di gyud usbon ang rules. Tuyo anak mahigala nga di gyud maka-appeal pod sila mga priso na mo okay na kami na bahala diri ha. Ato ni pagtagad mga kaigilaan. Mo ni ang mga klaro gyud nga mga hinungdan. Kanang uban na pulos na mga higala na mga narratives, ihay laghimo mahigala para nindot paminawon sa publiko, pindi lang kung asa kadapig, adto ka mo tuo. Pero ari ka mahigala sa mga objectives, mga higala nga paghisgot-hisgot, ana, kini ato klaro gini, nga, mao ni ang tumong mahigala sa majority, mao ni ang tumong sa minority. But ang ato mahigalang opinion, ato ipaklaro ha, kining Senate rules, magod, karaan magod nga Senate rules, wa pa mausong internet, kini adto mo na ang Senate rules, hindi kini. Muna nga karon angay matarong na nga hatagan mahigala nilag discussion, debate dito mahigala sa Senado og unsa ilang buhaton ani angay ba ning iusab o di ba? Wa man mga kailan kani walk out mahinoon. Di na bulabog mga sukit paminaw. Pero kinsa may ni sinyas kitog walk out si Subiri mahigala.